Ka-good vibes, mayong hapon. Diri sa Dakbayan sa Sugbo, dunay bag-o nga mall nga nag-abli. Og mao ni siya ang J Mall or Gaisano Mall. Nara niya mutang sa A. Soriano Avenue, Cebu City. Katong kalsada mga higala nga nahimutangan sa White Gold Club. Pero kining dapita is di gid ni mao ang location sa White Gold Club, no? Kay ito man dito sa Picas, murag ang tupad. Pero murag part na ni siya nga area, kining J Mall. No, mao ni ang J Mall. Gibuksan ni few days ago. Oh. Mao ni siya ang J Mall. Ang White Gold Club actually is tuara dito, no? Ang gisira ni few years ago. Nya mo na ni karon ang tupad. Now open ang J Store or J Mall. Atong sudlo ni og unsay ika-offer sa mao nga mall diri sa ato sa Cebu City. Kay daghan naman kay tag mall, no? SM, Ayala, daghan pang mga Gaisano Mall, Metro Gaisano, Gaisano Main, Gaisano Capital, o niya Robinson's Galleria, sa Dakbayan sa Mandawi, daghan pag yun. Karon niya nasab ning G Mall. Wapag. So, mo ni no. Dako-dako sa diay siyang mall mga higala, no? Oh. Ako mo pakit-on sa signage. J Store di ay nga, no? Pero mall gid actually, no? So, mao ni ang J Mall. Ang problema lang gid dapita kay puting abuga aning kalsada sa A. Soriano Avenue. Maunta ma Singapore like ni Mayor Michael Rama, no? Kining kalsada diri kay abog kayo. Sa atong soyan manghigala bakasud bakatangan na video dito, no? Okay ra ba? So nang ilang parking dito sa Ubos lapad sab, no? Ang ilang parking area dito sa Ubos I suppose bisag okasod dulhugon. Okay. December 1 nag-open. Okay. Pila ka andanan ni siya, boss? 5 andana. Kauban na ni sa White Gold Club. Pero ang iyang building, tura man ang White Gold Club dito, di ba? Kinilain ni siya, ang murag ang parkingan ni siya, no? Ang parking area sa una. Okay. So napagid bago pag nag-opening di ay mga higala, no? Kay napadiri ang congratulations Gaisano Capital Group para din sa mga higala, no? No, from Gaisano Capital Group. Okay. Kinsa ni nga Gaisano, no? Basta Gaisano Mall. Gaisano or congratulations J Mall Cebu from Star Paper Corporation. So, oy, wow. Puro pagid. Muni ang area dire inigsod nimo mga higala. Murag Etrium siguro ni dire, no? Unya ang mingaw pa. Ang elevator wa pa magamit. So murag wa pa ni siya gi-occupy during dapita. So naked nagduwa-duwa. Ano yung sud?
Nay sinihan dire. Oh, Pero wala pa oh. Pila ka sinihan. ito, wala ko siguro. So na di ay nay sinihan. Kano sa mag-open ng sinihan? Ah, di ko sure sir. Basta na Okay. So naday ko rin sinihan ni no. Okay. Unya musakay ta ning ilang Usa man nila sa Ubos. Ang supermarket nila sa Ubos sa ilawom sa ground. So dako kayo ang ilahang supermarket there is a ground area, G Market. Okay. So daghan na mga tao diri no sa kuan kining supermarket. Ang ilang elevator pani function no ang uban. So mao ni manghigala no. Dako-dako sa kining ilang market, ang ilang supermarket. Doon ay mga kananan. Doon ay mga kananan. Okay. So hamugaway no, hamugaway manghigala og mamalit mo diri. Okay, sa katagbalik sa taas kaya ako'y paliton. At least nakakita mo no sa ground. Ano ito sa ilang G-Store? So department store ni siya actually, no? Okay. So mo ni ang department store area. Si Santa Claus, mga pamasko, mga kuano, mga dayan-dayan sa Christmas tree. So mga Christmas tree, mapalit ninyo diri no. Ang mga t-shirts. So, dire no. Musakata sa upper floor. So
So na diri ang dugang pang mga kuan no, Carson t-shirt, mga women's wear na diri. Mga dresses. Hi. Jonix. Siya nga ni mo, ma'am. Nancy Ritoya, sir. Hi, ma'am. Ritoya. Nakailag gani ka na ko. Misoroy ko dire kay nitanaw ko kung saan yung J-Mall. Kamo, karon pa saan mo nangyari? Sa may yung ikasulti. Nindot na kaysa una sa white gold. Oh, si pero tupad na gani siya sa white gold, no? Tara man dit. Ang white gold dyan sa una, sir. Hmm. Guba lang. Sige, salamat Nancy og Si Rino. Ritoya. ngano kailan lagi mo na ako? Senior, sir. Ritoya. Sige, sige. Pamukha na mo, sir. Salamat ako sa tagasa inyo, ma'am. Konsolasyon. Konsolasyon. Sige. Enjoy sa inyong shopping, ha. Sige, sige. Oh, nakitaan ko mga higala og listeners diri, no? Moni diri ang Oh, so moni no. Nindot. Wala pa sila sale. Musakata sa third floor. Third floor. Mga sapatusan, chinilasan, medyas, suhawan-hawan pag yun mga higala. Dili pa ingon na anak, kadaghan og display. So maura malagi ni. Ato pa dito no, wa na siguro to dito mga higala. So mo na lang ni no, mga ka good vibes. Bisitahan ninyo suway ang J-Mall kay basig doon na sila mga offering makagusto mo. Salamat kayo.